Hello mga kaibager and welcome to Daniko Tikugan Spring na atong makita sa Loon, Bohol. And for today's video guys, ato sa masaksihan na pod ang lahi nga pwede na tong kasuruyan og ikapasigarbo isip Boholano sa tanang mga tao, di lang sa mga Pilipino ug sa lain pang mga tao sa gawas sa nasod. Ato mang masuta guys nga di jud siya accessible para sa tanan, especially sa mga tiguang kay medyo taas ang hagdan o ang agianan mismo padung na sa ubos niini. Pero kadtong mga gusto og mga adventure, mga batan-on, mga daga nga gusto mga ligo, gusto makakitag something new nga wala pa kasuroy diri, go na ta kay aron dili ta maulahi sa uban. Unsa pa may itong giwat o gusto na to masaksihan ang kanindot sa tubig nga ug unsa may ika-offer sa atong Mother Earth sa maong paghimo aning dapita. Siguro masulti na to magpasalamaton ta sa atong labong makagagahom tungod kay naay atong pwede nga syagit nga dong diri sa Bohol, sa Loon, Bohol ug i-welcome ta sa Danicot Tikugan Spring. Og diri lang ko kutob og daghang salamat and enjoy. Bye bye. Mwa chup chup.